Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao nag-uwan diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon, pero nagatuwang gihapon ng CB sa bintana padung sa kasadpan ug among makita ang kilom-kilom karong taod-taod. Bag-o lang yung gitakupan ang mga presinto sa eleksyon sa barangay ug sa Sangguniang Kabataan ug mag-iskutinyo na ning higayon na sa nagkalilain nga mga eskwelahan. Wa man tay nakbatian nga mga untoward incidents sa eleksyon sa barangay o Sangguniang Kabataan. Salamat mi nga bisan kung nalingat mo diha sa pag-adto sa mga presinto, pagtunga sa pagtuman sa inyong mga obligasyon sa pagpili, mas maayo pa mo. Kaming Dr. Iris wa gyud mi kahigayon sa paglakaw o sa pagbiya sa among Pinoyanan aron sa pagbotar. Kay una wa gyud mi interes nga mobotar, wa mi kaila kinsay nanagan sa mga kandidato kandidata sa barangay o Sangguniang Kabataan ug ang laing rason kining ato sugilanon karong hapon nga naguluhan og duha ka trabahante. Si CB kaila ining duha ka trabahante. Di lang ta magngan o mangangan karong hapuna. Dunay duha ka trabahante nga dayong abot sa eleksyon sa barangay ug Sangguniang Kabataan na problema. Kung saan nila pag-sulti sa ilang employer nga di sila makatrabaho sa Oktubre 30. Kay wa man sila rason nga di man trabaho. Kay ilang mga presinto duol ra kaayo sa ilang gitrabahoan. Dili duol kaayo, pero niya man gud sila magpuyo. Nara sila magpuyo ang ilang gitrabahoan duol ra sa ilang Pinoyanan. Buwag sila og syudad, managlahi sila og syudad, pero within ra sa kining immediate nga pagbiyahe basib, di lang nato kay mo di man ta magngan o mga ngansin. So duol ra kaayo ang ilang gitrabahoan. So lahi ba sa mga trabahante nga tuas probinsya nga mananghid nga manguli pa pagka weekend pa lang aron nga okay, layo ang ilang biyean. Pero sila dili layo ang ilang biyean. So makasabot ra gid unta ang ilang employer nga or makahibaw gid ang ilang employer nga pila ra ka oras ang ilang gikinahanglan nga excuse, mahimo gani silang i-excuse og pila ka oras samtang mubutar sila, di gyud sila maka-excuse nga mo absent sa Oktubre 30. Pero actually dili na mo itinuod nilang problema. Mao na nga maglisod sila og sulti silang employer ngano nga mag-absent sila og October 30. Kay kining ilang employer sib kabahin ni sa mga magbubuhis na conscious sa ilang civic duty o gusto nga matarong ang pagduma ining nasura. So sa ilang kaugalingon nga kining ilang mga employers, sa ilang kaugalingon nga circle, immediate circle, gusto sila nga mutabang ba sa pagtarong sa sistema, pagkurihir sa ilang napanilan nga mga sayop sa katilingban. So ilang mga higala, ilang mga kaila, magsige sila gisulti-sugot unsaon man nato nga matarong ning atong gobyerno, unsaon man nato makatabang taog badlong sa mga kiriwan sa gobyerno, unsaon man nato nga mapatuman ang mga lagda, unsaon man nato nga wa nay mga palusot, unsaon man nato nga wa nay mga tongpats, unsaon man nato nga wa nay mga binuang sa mga transaksyon sa gobyerno nga atong apilan. So as much as possible, mga to sila mga transaksyon mutuman gid sila sa mga lagda. Mobayad gid sila sa tukma nga buhis. Di gid sila mangayo mangita og pabor. Gawas lang pod do gyud mga higayon nga kinahanglan silang paborsit. Pero dili gid nga kanabang karapalan gid nga pagpalapas sa balaod. So kining ilang mga employer medyo matawag nato sa atong pinulungan og civic minded. Na para nila ilang obligasyon sa ilang immediate sphere of influence ang pagtampo sa nation building. Pagtampo unsay makaayo sa nasod. So kining duha nila ka trabahante, sigihan nila og pahinumdum na umaabot naman ang eleksyon sa barangay, tabang mo pili ug tarong nga mga leader. So kanang mga naragan karon sa inyong mga kini nahitabo ni weeks before, months before the election. Sige na og pahinumdum ang employers ngadto sa kining duha ka trabahante nga itong subject matter sa atong sugilanon karon. Sigihan na sila pahinumdom tarong nga gyud pili.
pili gyud mo sa labing tarong. Kana yung dili kawatan. Kanang nakailaman mo kinsa mga nanagan, so ito agi ninyo. Kana yung labing ligdong. Kana yung labing qualified. Kanang wa magbinuang sa barangay. Kanang white track record sa pangabuso. Mo gini pilion ninyo. Unya sa kada adlaw nga mantrabaho sila, mukalit lang ng ilang employer, oh, kumusta naman, nakapili na mo. Oh, kumusta naman, unsa may daghan sa kampanya sa barangay sa inyo. Unsa man, wa pa ba mag-personalay? Ayaw mo apila-apila na mga personal nga mga intriga, ha? Issue gyud, plataporma gyud. So, wag yung magkuwang ang employer o pahinomdom nila. Nagkaduol ang eleksyon, nagsige na ang employer, oh, hinaot nakapilit na mo, ha? Ayaw gyud mo anang mga binuang, ha? Ayaw gyud mo apila ng mga tinumto sa eleksyon. Ayaw gyud mo apil-apil anang mga alusot kanang mga binuang, kanang mga anomalya sa eleksyon. Sigihan gyud sila pahinumdom sila employer. Ug actually nidut sa kay usigihan kag maymay, dili ka awayon, dili ka singhagan, dili ka sermonan, sigihan lang ka pahinumdom, sigihan lang kag maymay, epektibo man na. Nakadut nga to sa galamhan sa mga trabahante ang mensahe sa employer. Kaya kayo man sila nga, ang employer way kaping kabubuton, ang employer dili politiko, ang employer way gi-promote ng mga kandidato o mga kandidata. Nakahibaw sila sa linihukan sa employer. Gusto lang yun ang employer og tinlarong ng panggobyerno. So na problema na sila karon. Ug mao ni ang tinuod nilang problema na di nila ikasulti sa ilang employer. Ang tinuod mao, gilista sila sa ilang mga barangay. Weeks before the elections, gilista na sila sa ilang mga barangay. Managlahi ni silang barangay. Ang usa na nagpuyo og usa ka syudad, ang usa nagpuyo og laing syudad. Pero managsama silang gilista. Kay mag-share na man sila sa ilang experience. Kasanangay yung mga eleksyon, wa sila maapil sa ilang mga silingan na hatagan, sila wa man. So, nagmuta na sila, kano hatagan mo kami wa man? Giin na sila sa ilang silingan. Ang nagpalista man mi. Saan mo papalista? Ato na silingan. Ato lang dito, napalista ka. Yano na kayo. Pero di na sila mamugos nga manghatag nimo. Voluntaryo na kasi magpalista. Nya di jud kanila hatagan, di kanila hayloon, kanang gingon nilang kinamangay, wa man di man na tinuod ba? Kung adto ka dito, magpalista ka, agabot sa eleksyon, dawat ka sa gisabutan nga kantidad, botar ka, humana ang transaksyon. So tuon man, tungod atong tambag sa ilang mga silingan, sayo kayo. Niaging eleksyon, sa 2022 elections, nagpalista na sila. Presidential elections, pati nakuha maghatag ato. Pero maghatag ato, dili ang kandidato o kandidata pagka-presidente o pagka-vice-presidente. Ang hatag ato ang mga local leaders. Ang mga kandidato pagka-mayor, kandidata pagka-mayor, pagka-kongresista. Mo nang hatag sa niaging eleksyon. Pero katong kwartaha, gikan na to sa labing tag-as ng mga kandidato o kandidata. Suso man sila mahatag. Actually, nahatagan sila pero ang niabot gamay ra kayo. Kaya ilang na hibawaan na pinalitay adto labi menos 2,000, 3,000, 5,000. Sa ilang mga syudad, kay diri ko sa mga syudad nga daghan kaayo og mga mulupyo, dili kayo dagko ang palit. Pero sa gagmay ng mga barangay, sa gagmay ng mga lungsod, tungod kay gamay ra ang mga botante, mas dako ang palit, mao tag 5,000 ang palit. Diri syudad dako na kay ng 1,000, 2,000, 3,000, dako na kay na. Ang gisaad ko na ato niaging eleksyon 3,000. So siya niabot mo 500 ramang guno. Ya sila wag gyud sila mahatagi. So nagsusi sila ano man mahatagi. Ang naglista ninyo gisipong ang kwarta. So nasa ko mga leader kay ingon ana, kamudawat og kwarta gikas taas, dili mo abot nga ris ubos. Ya klaro nang kuno kay daog wa na lang siya man. Kuan ba? Wa na lang sad maniguro pamalit. Chupi na lang sa kwarta. Total di man siya masudyaan kay dako naman kay mayoriya ang iyang kandidato o kandidata pagka-presidente o vice-presidente o kahibaw na mo kinsa ni pagawas, kinsa ni pagbaha og daghang kay kwarta sa niaging eleksyon sa niaging tuig. So sa eleksyon sa barangay naniguro na lang sila og pangutana kini duha ka trabahante naniguro na pangutana kinsa may leader nga tinuuray jud nga atong ikasabot.
kini. Gituluan na sila. Mao ni bayas. Sus, duol ra kay sila bay. Ang managlahi ni sila syudad ha, pero managsama nga duol ra kay sila bay, dili ba layo na lakunon pa kay layo nara duol maabot ang labig bato ang Pinoyanan sa leader. So temprano kay sila nga nagpalista di kada pang tinarong yun nga pagpalista unya ang leader of course mulista lang sa iyang mga kaila, sa iyang nahibawan ng mga mulupi o ginanang barangaya. Okay? Mao man ay requirement sa leader na di kasi di pataka o panglista mausik ang kwartas kandidato o kandidata kundi mga botante di ay nang imong gipanglista. Unya di initial gilista ila mga ngan gisusi kung naa pa ba sila sa voters list. So doon ay gamay paniguro. Na aktibo ba sila, wa ba sila ma-delisted sa voters list? Otherwise, nganong hatagan man sila kwarta nga di man sila makatabang sa kandidato o kandidata. So nagsige sila og susil man na qualify me na rehistro man mi wa man mi mawa sa listahan. Mga days before the election sige na sila okay mo na confirm na verify na nga na lista mo, so okay ra paabot lang mo sa kana sa ilang sulting ang hinatagay kuno himuon days before the elections. Kining ilang mga lugar, kining duha ka syudad ilang himutangan ang hinatagay kuno sib sa adlaw ng mismo sa eleksyon. So ingnon sila, sa di pa mo moadto sa presinto, hapit mo sabay sa leader, kuhaan ninyo ang inyo. So, Oktubre 30, karong adlaw. Ang duha wa man trabaho, sayo kay nang mata, pero wa man trabaho. Usually manawag sila sa employer na ma'am, sir, di lang bika trabaho kay doon na magipamati sa lawas, di bika trabaho kay doon na may importante nga lakaw. Tungod lagi sa kaikom, tungod sa kauwaw, sa tinuod na rason nga, sigihan na ba sila pahinumdom nga, magtinarong yun sa eleksyon, wa yun silang ka, ako og sulti sa employer, sa tinuod na rason. So, wala na lang yun sila matrabaho. Hoping nga makasabot ra ang employer. So, sayo sila ng mata, sayo lang gisungko ang bahay sa leader nga nilista nila. Wa maningan lanay niya ito istorya, ang unang trabahante, mo'y atong sumayon ang iyang lakaw. Pag-abot niya sa bahay sa ilang leader, susi dito ang iyangan, naaman iyangan sa listahan, ang saad na kwarta, ang usa ka nidagan pagkakapitan ni saad og 2,000. Ang kaatbang nga kandidato ni saad og 1,000 pesos. Nagpalista siya diri sa nisaad og 2,000. Igiingnan mo siya leader kini kay dumadaog ni. Makapitan ni makatabang ni nato. So dito siya. Natsamba lang nga mas dako ang ambot ko na pikas pay mas dako di ba siya magpalista dito, pero dito siya palista sa 2,000. Kay mo may ang kaila, mo may nakaila niya. Paghatag na dili 2,000 ang gihatag, 1,000. So, ingon 2,000, adili, 1,000 ra, kaya di agad-agad man ang kontra. Kung kontra di, 1,000 mo kuno to ilang, siya dili. Ang aktual gihatag sa kontra, 200 ra. So, gipalabuan lang. Gilibo lang ato, dili ni 2,000. So, ang gipakatap nga istorya 2,000, pero ang aktual nga gihatag, ganin ang buntag niya, sayo. sayo, pag ato sa bahay sa leader, 1,000 pesos. So, kuha na niya ang kwarta, gisud og sobre. Nasud sa sobre na dito ang sample ballot. Dito ang nidagan pagkakapitan o pagka-barangay konsehal. Kay dako naman niyang edad, di na siya mo qualify. Kapi naman siya 30, di na siya mo qualify di na siya mo pili og opisyal sa sangguniang kabataan. Unya, wa pa siya mubiya sa vice leader, gipapirma siya. So, sa listahan na ay gamay nga space iyang gipirmahan sa tungod sa iyangan. Ubang mga sakop sa iyang pamilya, di lang ito mag-isgot, pila sila kabuo, mausad. No, asad sa lista, kubra sa 1,000 pesos kada sila kada usa. So, gikas vice leader, giingnan sila nga, sige, butar na mo, kay dool naman kayong vice leader sa eskwelahan. Diretso sila sa eskwelahan,
Sige silang bantay, doon na ba'y mugiya nila, doon na ba'y maniid kinsa ilang gibutaran, wa may nikuyog nila. Pasagdan na sila mato sa eskwelahan. So pag-abot sa eskwelahan, ipangita ang ilang presinto, luag kayo, dili daghan ang mga botante. Dili pareha adong eleksyon presidensyal nga sayong buntag magponsisok na, luag kuno kayo ang eleksyon sa ilang barangay kang ganinang buntag. So ipangita iyangan, dito na kuno nagtapok silang jutay pagpangita siya ngan, pero diyan nakita nang iyangan, dituluan siya og gihatagan na siya sa iyang balota. Wa jud kunoy wa nang li siya balota, na siya ba siya paniid, wa bay mani mo tan-aw kon ang iyang butaran kadto bagyo ni bayad niya. Wa man, wa gyud. Pero ang iyang gibutaran kadto gyud ni bayad niya. Kay para niya sa diyang nipirma siya sa papel, nidawat siya sa obligasyon pagpili. So, wa ni tutukay ha, wa ni haitay sa mata, wa ni pagpanghudlat, way mga armado, wa pakita diha og armas, way intimidation, wa tanan. As in, voluntaryo ang tanan, ang pagpanlista, ang pagkuha sa kwarta, ang pagbutar. Pura ka gihatagan og himpit nga kagawasan sa pagbutar. Amot doon na may paagi later on ang mga politiko sa pagsubay kinsay aktual nimong gibutaran, pero para niya gawas nun siya, mahimo siya mubutar sa pikas, pero wa siya mubutar sa pikas. Kaya ni pero man siya, idawat na siya kwarta, para niya obligado siya mupili atong kandidato siya, atong nidagan pagkakapitan na nibayad niya og 1,000 pesos. Wa siya kakita sa kandidato, wa siya ka istorya sa kandidato, leader as kandidato mo yan nakita. Pero nanaid siya. Nagsusi siya o sidagan sa kampanya. O nakumbinser siya na kantong nibayad yung 1,000 pesos mo ito'y dumadaog. And hopefully, makatabang nila sa barangay kung doon sila pabor nga pangayoon, kung doon sila mga panginahanglan. So mao to ang unang trabahante. Sa UK siya nakabutar. Wa pa alas 10 sa buntag, humana siya butar. Ato subayon ang nahitabo sa ikaduhang trabahante. Ang ikaduhang trabahante sa yusan ni mata, wa sabot nga trabaho, wa sabot tawag sa employership. Niadto sa diretso sa bahay sa leader. Pag-abot sa leader, ang gibayad 200 pesos ra. 1,000, 2,000 pesos ang gisaan, 200 pesos ra ang gibayad. So, ano man? Iingnan siya, wa mamalit ang pikas. So, pahalipay lang ni. Para lang ni mga pahalipay na to, pamliti lang ni na to. Wa man mamalit ang pikas. Ni palit ang pikas palabuan. Wa man mamalit. 200 ra gihatag. Unya ang ikaduhang trabahante, senior citizen naman. So pag-abot sa presinto, gilahi ang mga senior citizens. Kini bitong sistema sa atong mga public schools nga way klaro. Sayo kay silang nangabot, wa pa alas 7 dito na sila. Kay tungod lagi atong pasalig na ang mga senior citizens makabotar og alas 5 hangtod alas 7 sa buntag, di man dayto tinuod. Ang tinuod ay mao nga wa pa na maaprobahin sa Kongreso ang balaod nun sa early voting para senior citizens, para persons with disabilities o para sa pregnant women. Wa pa na mapasar sa House, wa pa na mapasar sa Senado. Pero naay balaod nun, ana. Ya tungod anang nag-uungo nga balaod nun, ang Commission on Elections naghimo og eksperimento. Nag-designate sila og duha lang ka syudad isip pilot areas na mag-early voting kung may hitsura ba, dili ba magaguliyang. Ang duha ka syudad mao ang Muntinlupa City diya sa Metro Manila ug ang Naga City sa Camarines Sur. Dili Naga City sa Subo. Duha man ni ang syudad sa Naga. Mao ni ang atong syudad sa Naga dinhi Subo nagtawag silang kaugalingon og City of Naga. Pag-distinguish niya gikan sa mas una nga syudad sa Naga sa Camarines Sur. Mao ni ang syudad nga ang ilang kanhi mayor si anhing Jesse Robredo. Mao ni ang syudad nga Pinoy-anan ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. And by the way, ang report sa COMELEC pinanggan ni Chairman George Garcia karong adlaw, malampuso no kaayo ang early voting sa Muntinlupa ug sa Naga. Sayo kaayo ang mga senior citizens makatandog kuno sa balatian na sus kadlawong dako dito na ang mga seniors, doon na sila mga kuyog, dito na ang mga persons with disabilities, kuyog sa ilang mga ginikanan, kuyog sa ilang mga igsuon, dito na ang mga pregnant women, giagad in town sa ilang mga bana, sayo kaayo nga debutar. Ug wa pay alas 7 na humana. Pertindaghanang
senior citizens o persons with disabilities sa syudad sa Naga o sa syudad sa Muntinlupa nga nibutar. Almost half. Doon ang katunga sa tanang rehistradong botante nakabutar na before 7 a.m. So hapsay kayo ang eleksyon. O ang rekomendasyon ni COMELEC Chairman George Garcia sa sunod eleksyon ipatuman na ni nationwide. Dili na lang sa Muntinlupa City o sa Naga City. So nabaw in town sila katong ikaduhang trabahante. Ipakaingon niya kung wa man kutoy klaro ang paibaos COMELEC na pilot ra ito, dili dito applicable sa tanan. Kay doon sa kuila ang higala na sayo sa kay si Presidente Mabolo kay believing na alas 5 pas kadlawon makahimo na siya pagbutar gina siya sir alas 7 pa man sir. wa may instruction ang COMELEC na mga apply before 7 a.m. So sayo appeal ko sa sayop na nakapahibaw wa na ko ma-verify na pilot areas ready ay ang mupatuman ang early voting from 5 a.m. to 7 a.m. So mga ikupasaylo sa tanan mga na-misled in town na mga botante. Appeal na ning ikaduhang trabahante. So pag abot dito, pa alas 7, gitapok sila tanang mga senior citizens. Unya, ang sistema sa mga teachers, ang mga seniors tapukon, unya ang dili senior tapukon sab. So ibuwag sila grupo. Unya, kung magpasod silang 5, ang duha senior, ang tulo non-senior. Mo ilang pasudlon. Kung napo 5 ang senior, 5 ang non-senior. Yun na ba? Kanang isalot-salot lang ang mga seniors o ang mga batanon. Natungod anang maong sistema, nagbagulbol kini ikaduhang trabahante kay niabot siya wa pay alas 7. Nakabutar na ang mga batanon nga alas 8 na nangabot. Naguna pa niya. Tungod ani salot-salot. Anong isalot-salot man? Na sila mga senior citizens ni sayo man. So sila tatoy giunang murag first come first serve pero tungod sa duha ka tapok-tapok wa na mahitsura ang sistema. So nagbagulbol kining ikaduha nga trabahante nga gawas nga gamay ra kay inadawat 200 pesos ra perti dugayan niya na human og butar. So mas dili as smooth ang iyang experience kaysa una nga trabahante. So mo ilang duha ka kasinatian sa mga trabahante na finally ang ilang employer napulaan ang paabot nga nung wa pa man sila mga bot. Pasado alas 10 tas buntag usually mga bot naman alas 9 alas 8 pas buntag mga bot naman ni mga trabahante nga nung pasado alas 10 wa pa man ginangabot. So finally wala ka agwantang employer gitawgan ang unang trabahante gitawgan magkasama mga mo report ka karon o dili nanong wa pa man ka dirisbay. Ang unang trabahante, honest man siya, di track record itaw sa pagbinuang, ni kumpisal. Sa tinuod nga rason, nga nung wa sila mo report sa trabaho. Na maikog lang sila, mauwaw sila, na mo angkon, gilista sila, nga katong pahimatngon itaw sa employer na di sila mo apilan ng vote buying, di sila mo apilan ng vote selling, saan naman ilag yung giapilan. Ang employer, masuko unta, nakasabot sa sitwasyon sa duha ka trabahante. In fact, wa na lang niya tawag ang ikaduhang trabahante kay gawas nga gisapot-sapot to kay sugay nagkamot na nag-update tayo ba ng duha. Kasi nagtabo sa ilang pag-adto sa mga presinto. Wa na lang niya tawag iyan lang pasagdan nga mo day off sa tibok adlaw tungod sa rason na mauwaw sila na mutugan sa employer. Unsay mga pagtulunan nga atong mapukpo sa sugilanon sa duha ka trabahante. Para sa employer, mas nakasabot na siya karon. Ngano nga bisan sa tanang mga pagsuway sa nakalilain nga mga grupo, apil na Simbahang Katoliko, apil na ang mga media institutions, apil na ang Sisimpel din sa Subo, ang PPCRV, ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting sa ubang bahin sa Pilipinas, apil na ang National Citizens Movement for Free Elections, NAMFREL, ug ubang mga nagpakabana ng mga grupo na pakyas sa pagbadlong sa vote buying. Mauni kining vote buying dili sama
I don't know. Sakto ba ning akong obserbasyon? Sakto ba ang obserbasyon ining maong employer? Ang vote buying sama sa nahitabo ini duha ka trabahante, dili sama kalaksot. Dili siya pangilan, dili siya panghudlat, dili siya pinugsanay. Pura og kung imo tan-awon sa surface murag mabuot nga transaksyon. Na ikaw botante, gusto ka magkakwarta sa eleksyon, mamutana ka og unsaon maapil makadawat ka, ingnon ka nga palista. Sa imong kaugalingong kabubuton, magpalista ka. Ug ang leader nga naglista nimo, of course maniguro nga rehistrado kang botante, magsusi. Ulupyo pagid ka ng barangaya, nalista ba ka, aktibo ba ka nga botante, naa ba ka sa voters list. Kung ma-confirm na aktibo kang botante, kalipikado kang magabotar, makatabang ka sa ilang kandidato o kandidata, ilista ka o gahinan ka o kwarta. Kung sa adlaw sa eleksyon, sa dili pa ka mo adto sa presinto, aron labas pa kayo ang imong obligasyon nga imong gipahamtang sa imong kaugalingon, muhapit ka sa bahay sa leader, kuhaon imong kwarta, pirma ka sa imong ngan, ug ang perma mahimong bugkos aron nga angan sa kandidato o kandidata nga tinubdan sa kwarta mo imong isuwat sa imong balota. Pakapin na lang to ang mga ngan sa iyong mga kagawad. Ingnan sila sa leader, siguro alang as kapitan. Mas maayo kung imong pilion ang tanang kagawad, pero siguro alang kapitan. Maugi paniguro sa mga leader. So kung mauni ang sistema, mauni ang dagway sa vote buying, labihan ka aghop, labihan ka mahigalaon, labihan ka voter-friendly, o labihan ka epektibo ang transaksyon. Wa ka pugsa, wa ka hudlata, wa ka haylua, wa ka ilara. Ipakita ka sa mga implikasyon sa tanan nimong gihimo sa kinatibukan nga transaksyon. Unsa man tunoon ang iyo? Ang mas importante karon pangutan, unsaon man ninato sa pagbadlong. Sumao di nga vote buying labihan ka epektibo, wa may ikabang. Wa may nasakitan. Wa may gisingkahan. Wa may gitiun ng armas. Wa may gitiun ng kutsilyo. Wa man giligwatan, wa man gihudlat nga nubot-ibot. Kini sa istorya lang ini duha ka trabahante, wa ta kahibaw. I'm sure lahi sa dagway sa vote buying sa ubang mga lugar. Maybe sa mas higpit nga mga lugar na dunay mga hulga sa duguon nga mga insidente, dili sama ka mahigalaon ang vote buying. Maybe dunay pakapin na armas, dunay pakapin na puwersa, dunay pakapin na hudlat. Pero kung ingon ini ka mild o ka voter friendly ang dagway sa vote buying, unsaon man ni nato pagbadlong. Ang employer maglisod pag-argue, maglisod pag question sa logic sa duha niya katrabahante. Yes, naminaw ang duha katrabahante sa iyang maymay. Yes, nadutlan ang duha katrabahante sa iyang mga pahimatngon. Yes, nakumbinser ang duha katrabahante sa iyang awhag na magtinarong sila o pili sila og tarong sa mga nanagan sa mabot nga eleksyon. Wa mo subi-subi, wa mo lalis ang duha ka trabahante sa ilang employer, pero they could make the argument na, ma'am, sir, para na mo sir mauman ni labing tarong. Para na mo mauman ni labing takos na uduma sa mong barangay. Of course, naibaw ito na influensya ilang desisyon sa kwarta kaya ilang gidawat. Pero unsa man nimo pagbadlong sa vote buying kung ingon ini sa pagpatuman. Ang labing maayo nga paagi, pagbaraw sa transaksyon, musud ka sa mga partido sa transaksyon. Asa man ka musud? Katong pagpanglista sa mga botante. Kalapasan na ba ito? Mo-constitute na ba ito o vote buying? Dili pa. Kaya pagpanglista na mas nga, ang aktual nga vote buying,
mao ang paghatag og kwarta in consideration sa pagbutar sa kandidato o kandidata. Ang resibo ra gyud kadtong listahan ug ang pirma sa mga botante. Magamit ba to? Kung mailog to sa pulis, magamit ba to? Bato sa leader o sa mga botante? Maybe. Pero, mo testify ka botante bato sa kandidato? Dako kahigayon ng dili. Kaya para sa botante, wa may isa nahin mo ang kandidato. Voluntaryo man to nilang gidawat ang kwarta. Wa man sila hudlata. Wa man sila hulgaa. O makadepensa sa bang leader nga, wa man ko manuktok sa ilang kabalayan. Wa man ko manghaga dito nga ilista na ko sila. Sila may nangari sa kumbay aron sa pagpalista. Wa man ako sila sungkua sila bay kuhaan na inyong kwarta. Sila ni adto akong bay, sila na nuktok sa akong bay, sila ni sud sa akong Pinoy-anan, ug sila mo'y ni kuwas kwarta na ni perma sa ilang mangangan. Voluntaryo sa ilang free will. Of course makasuhan ang mga hindungdan. Maybe malabigit ang kandidato o kandidata, pero sa upang matuod ang kaso. Ug labaw sa tanan, kinsa man masumbong. Kung ang pikas na malitsap, would it matter? Moingon ba ang pikas nga mas guilty sila vote buying kay 1,000 ilang palit, ang amo 200 ra? Wa man moingon ang balaod nga ang vote buying ang kinadak ang kantidad ra mao isad-an. Kung gamay ra ang kantidad sa imong pagpamalit, dili na vote buying. Tawag ko na siya sibog, vote buying! Parihara ng kasuha. Maura ng mga krimina. O ang subo mao, why mo reklamo? In fact, why mo kiha? Kay ang duha, o ang tanan ng mga nanagan, pulos in taon na mali. Pulos ni dangop anang mauminuang. Ug doon ako'y kaila ha, nga nisaad yun siya, first time niya nidagan pagka kapitan sa usa sa mga lugar din sa ato sa Subo. Kaila ni nako, tarong, negosyante, doon na siya gamay negosyo. Tungod kay doon na siya kwarta, gamit niya yung kaugalingong pundo, nangampanya siya pagkakapitan. Dayong eleksyon, iya mga dumadapig na ingon, Kap, ibaw mi Kap sa imong prinsipyo. Tawag na niya Kap, isa wa pa siya madaog pagkakapitan. Kap, mao mi sa imong prinsipyo. Di ka ganahan papalit og boto. Pero Kap, daghan naman jud ka og mga dumadapig. Tanaw ra na ato mga rallies, ato mga pulong-pulong Kap. Daghan na kay nakumbinsiyon na dani nimo Kap. Pero kining tanan Kap, mawan ni ining pamalit sa pikas. So, ang mahimo nato Kap, aron mapugna nato ning atong grupo, pahalipayan na to. Hindi ta mamalikap. Pahalipayan na to. Ang atong mga sako. So, ningon ang negosyante, maura man na. Pamalit ng gyapon na mga hatag tagwa. Dili kap. Dili pamalit. Di man na to ang basan kap. Pilay palit ito pikas. 50, gatos ilang palit kap. Mahatag 50 lang. Wala ni ato kap. Pugong ba lang. Aron na di lang yun mo bali ang atong mga dumadapig. Okay ba? Bisan sa iyang prinsipyo, bisan sa iyang pagpanumpa siyang kaugalingon na di ko mo gasto pagpamalit o mga boto ining kampanyaha, nakumbinser siya sa iyang mga leader. O ni-withdraw siya kwarta, nakuha man yung tao ng iyang savings, nangutang siya siyang kauban ng mga negosyante o nanghatag siya sa iyang mga sako. Kumbinser siya nga pugong ra to, dili to vote by ang ilang gihimo. Tanawa ra, tarong kini nga politiko. Pero gusto man siya mo alagad, o giingnan man siya, dahil ka kadaog kung di ka manghatag. Pahalipay ra man ato, dili man ni vote by. Nangutang itaw siya kwarta. Okay? Musugod panghatag, yung mong hatagan na po ra buok, 20 ra buok. Kilapan nakas kontra. So kinam ubay-ubay sa ang imong mapalit. Kay numdum ko sa akong manghod, akong kaugalingong manghod. Di lang gyapon atong nganlan, pero usara may akong manghod. Kamo na lay timbang-timbang kinsa na akong manghod. Kini akong manghod nakapuyo ni sa Sagbayan sa Bohol. Kay dito man ang akong mama o papa.
dito mayuta ang mga asnar na ilang gimanage. So dito ni puyo akong manghod. Aron dunay puyo ba ako kay mga hamtong naman ako mga ginikanan. Yan na mo tanan akong manghod pa may wa pay pamilya nitong higayuna. In fact, akong manghod na minyo gyud eventually ug taga Sagbayan. Nabuutan man kay ako manghod. Tanang mga kauban niyang trabaho pagkasulting mas buutan pa ako manghod kay nako. In fact, mo ni kinabuutan na namo tanang magsuod. Kana bang may kay managad og tao, may kay modal istorya, nang kalma kay ni ako buolbo manggo. Kini siya kalma kay ni may kay ni mo pasabot ning ako manghod. Mas may ni siya mo pasabot kay nako. Hindi ba ko kumaong pasabot? Pero sa laktod pagkasulti nadani siya sa politika. Nidagan sa siya og eleksyon sa barangay. Wa siya modagag kapitan, kini man ambisyoso ako manghod. Nakumbinsi lagi siya dagag konsehal kay doon naman may mga parinte dito sa Sabayan ng mga politiko. In fact, kanhi mayor sa bayan, amo parinte. So, dagan siya konsehal. Kampanya na sila, tarong kayo siya mga kampanya. Ang mga tao, madani ba siya ang diskurso? May mga siyang pasabot. Pagserbisyo na gini ako tuyo, ani. Niya ako anak ko ni Aging, anak ko ni Tining, niya ako magpuyog ninyo, kahibaw ko sa inyong kalisod, kahibaw ko sa inyong mga problema, pagkatabang ko ninyo kung ano ako'y posisyon. Kung yung hibuong konsehal sa barangay, kaya siya mo pasabot. Dahil yung eleksyon, giingnan siya. BIM. Tila na ito isulti nga, nira ng angga. BIM. Siguro kang daog BIM. Kung ato ni paliton BIM na ay 20 ka botante BIM na wa makumbinsiyon nimo. Pero ato nang hatagan BIM, buta na nimo. Di mo na ako mangun, ayaw eh. Saan ba ko sa akong dadi aging na apil-apil ako politika, di ko mo apil ng kwarta. Sabi, may pa hibaw ang mga amahan. Kami rin bahala, dali na may kwarta. Kami rin bahala. 20 na kabutante, 20 rin palit din. Palito na ito, nito 20. Kini 20 kabutante. Nakinintaw na akong manghudo, mani kwarta. Huwag may kwarta nga iya ba? So, produce na siya sa mga kwarta kung manghangyo siya sa among mga parinting politiko dito sa Sabayan or manghuwam siya namong iyang mga maguwang, pero wag yun manawag na mo ang among manghod. Iya yung giingnan ng iyang mga leader. Sandi lang. Tarong tag pangampanya, itarong kong pasabot sa akong plataforma, itarong kong pasabot sa akong plano para sa barangay, nara isalig nato sa mga botante kung takos ba ko sa ilang pagsalig. Tuon man. Escrutinio. Resulta sa eleksyon. Sa 7 ka konsihal sa barangay, ikawalo siya. Ang iyang biya, gikan sa ikawalo, 9 votes. Siya ra ka boto ang iyang biya. Sa ato pa, gipalit pa ito niya 20 ka botante. Konsihal sa barangay. Tingalig dako na ni politiko ron sa bayan ang akong manghod. Pero maybe lain ang plano sa Ginoo para niya. Maybe giluwas siya sa Ginoo gikan sa kahugaw sa duwa sa politika. So how do we solve a problem named vote buying and vote selling? Tingali, wa pa tayo sulbad karon. Pero tingali, kung makakuha ta og dugang mga sugilanon, kung atong pangutanon ang dugang mga botante, gawas ini duha ka trabahante, kansang kasinatian atong giasoy ninyo karong hapon, tingali mas makasabot ta sa problema, tingali mas makakita ta og mas epektibo na tubag. Ini maong problema. So imbis mo kondenar, hay kay maayo, tarong mo na itong istorya. Kunya ka na bitang pagpaminaw sa istorya nga, dili ba ka judgmental ba nga, ha? Nagpapalit lagi, samantaon, uy, kabarato sa nimo, kadali sa nimo, haylo, kaunsa man so. Ayaw, paminawa, uban ang abli nga huna-huna, o abli nga kasing-kasing. Sabta, hain sila gikan, diin sila gikan. Sabta, kung sa rason. Ngano nga ilan ang gihimo? Imong paminawon katong sugilanon sa duha ka trabahante, di sila daotang mga tao. Di sila mga hustler,
Di sila mga tulisan, di sila mga kawatan na natinguha og palusot. Inigdaog na sa ilang gipili nga mga kapitan o konsehal sa barangay. Mura sila og igo lang nagpaundayon. First, di ka makaingon, inosente ang ilang paundayon tungod sa pagpaundayon sa kinabagas ng mga botante, talawag, haindang sa ang atong nasod karon sa nahitong awakan sa atong nasod o sa atong katawhang Pilipino karon. Pero dili tiyali din masulbad kung magtinulisukay ta. Di tiyali ni mabadlong ang vote buying kung atong hukman na mga nautan, mga enablers, mga kurakot o mga abusado sa gahom, kini mga botante na nagpapilit sa ilang mga boto. Maybe natinahanglan na ni mga botante o lahi na approach. Maybe kanang pagmaymay, kanang pagpahinumdum, kanang pagpahimatngon, epektibo na up to a certain extent. Pero sa aktual ng dinawatay o kwarta, maybe diha ta nagkuwag. Anay submit? Karong hapuna, bago pa man humang eleksyon sa barangay o sa Guriang Kabataan, wa ko mahibaw aning akong mga gipanulti, wa ko'y research, wa ko'y pagtuon, wa ko'y formal training nga mo qualify nako pag offer ining maong opinion. Pero muna akong humble submission ninyo karong hapon. Maybe ang gikinahanglan gyud nato is economic empowerment. Kung ang atong katawhan mahatagan nato og tarong nga mga panginabuhi, kung ang atong katawhan doon na disente nga kinitaan, kung ang atong katawhan makapalit na, makasarang na sa labing batakan nga inadlaw nila nga mga panginahanglan, maybe dili na sila mahaylo sa mga politiko. Maybe di na sila kinahanglan mangutana kinsay ng manglista. Maybe di na in taon sila magpakisusi kinsay dako og hatag. Kay makabarog na sila sa ilang kaugalingon ng mga tiil. Kung mamahimo ng economically independent ang kinabagan sa itong mga botante, isa ko siyang giyaw-yaw sa mga politiko, isa ko siyang pabaha sa kwartas mga politiko. Ang atong katawhan, mas dakog kahigayonan, muhukom base sa ilang convictions, base sa ilang gituuhan, kinsay sakto, kinsay tarong, kinsay ligdong, kinsay mas kasaligan sa mga detalye sa ilang kaugalingon. Pero nahibaw ko, unsa kalisod ang pagkabot og economic independence sa kinabag-an sa atong katawhan. Hangtod nga atong sistema sa edukasyon magpabilin in taon nga bulok, hangtod nga ang atong sistema sa hustisya mo pabor lang gihapon sa mga dagko og braso ug moduot lang gihapon sa mga mayukmok. Hangtod nga ang atong sistema sa politika mo pabor lang gihapon sa mga politikan o mga dinastiya imbis sa tarong ug independente nga mga bag-ong ideya sa batan-on nga mga leader. Ma-perpetuated kining sistema sa magpuli-puli lang ang kaburong, ang kakabus, ang kaway pagpakabana, ang kawa na ito'y daganan. Ining kwersa sa kangit-ngit na kanunay lang muulipon o mubungkos nato sa matag eleksyon sa makarong adlaw. Mao kadto ang atong sugilanon, duha ka trabahante. Unsay inyong kaugalingong kasinatian sa eleksyon karong adlaw? Unsay inyong kaugalingong mga eksperyensya sa nangagi nga mga eleksyon? Nakapalista ba sa mo? Gilista ba sa mo? Nakadawat ba sa mo? Anisay lang. Mahimo mo tubag, mahimo dili. Gawas nun ang atong comment box sa inyong mga dugang kasayuran, sa inyong dugang mga kasinatian. Uban ni CB o ni Dr. Iris, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa konsolasyon ng bunok ng uwan ng higayuna, niob kaayo ang among palibot, hinon maklaro pa ang among mga dagway. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpadayon namo karong hapon sa inyong mga Pinoyanan o sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong pagpaminaw sa panahom dayong kilom-kilom.
Daghang salamat CB Girl. So behave kuno kay si CB Girl nga maminaw sa itong mga sugilanon. Malipayong panihapon kanatong tanan.